Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong aga! Good morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga taga-Banga ug Tiboli sa South Cotabato Province. Say maayong buntag! Mayong buntag sa Jill, ato sa bigrito good morning ang ato mga kapuso sa Tubod ug Bacolod sa Lanao del Norte Province. Kay food day ta karon kung sa naandan nga himuong salad lang ang gusto o di ba kaha lakip sa street food nga kwek-kwek. Apan dinhi sa Misamis Oriental, gihimo kini nga pang merienda ang gusto chichirya. Ug aron kana hisgutan atong makauban si Gemma Canico sa Libertad, Misamis Oriental. Say sa panahon nga tugnaw uting ulan, lami gayud mong higop og init nga sabaw. Busa usa sa mga ginapangita ang batchoy. Patilawon kita ni Nolan Batuto dinhi sa Davao City sa iyang La Paz Batchoy. Samtang makachikan at ni Resi sa Bistok ang kapuso actress Annalyn Baro. Atong sugdan ang atong morning bonding pinaagi sa At Home with GMA Regional TV Dance Challenge. Sayaw na, kauban si Windilyn Takalan. Well, maunay hataw kung hataw. Mga kapuso, aron makita sab sa tibuok Mindanao ang inyong At Home with GMA Regional TV Dance Challenge video. I-post lamang kini sa inyong social media account. Ug ayaw kalimti ang pagbutang sa caption ug hashtag At Home with GMA Regional TV Dance Challenge ug hashtag GMA Regional TV. Feel better at home ug sayaw na mga kapuso. Mga kapuso, karong sagad nga tugnaw ang panahon. Labi na og nagaulan-ulan. Mangita gayud ta og init nga sabaw. Lakip na dinha ang bulalo, hinalang, balbakwa ug syempre ang batchoy. Dinhi sa Davao City, usa ka batchoyan ang ginadayo sa lami ang timplada nila. Ato kining sayron, kauban si Nolan Batuto. Mayong buntag Sir Nolan ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta sir? Maayong buntag sa tanang viewers o kaloy sa Dios, Argel. Maay man tong lawas. Bisag nata sa pandemic crisis, naglaban gyapon ta as Pilipino ug Dabawinyo. Sir Nolan, gikan nga usa ka retired police. Paunsa ka nagka-idea nga mag-put up og food business? Sa gamay pa ko Argel, hilig na kog luto-luto. Ug labi na kanang pansit gani akong luto-luto ang gamay pa ko, bisag unsa lang rikado. Ang akong papa, kay hilig man po akong papa og luto-luto. Mo nang ginatanaw na ko siya magluto, hangtod nakabalo po ko. Sir, nganong batchoy man ang imong napili nga ibaligya? Ug ikaw ba mismo, mahilig o paborito ba nimo ang batchoy? Paborito na ko ning batchoy, tapos mga Pilipino hilig mo og pansit. So ang batchoy, part ni sa pamilya sa pansit. So dali lang siya mga afford sa mga tao. Sir Nolan, paunsa nimo nakuha ang recipe sa authentic La Paz batchoy nga gikan pa sa Iloilo? Hatang mo background, ang La Paz Batchoy, 1930s nagsugod ni sa District of La Paz, Iloilo. And then mga Ilonggo nag-migrate na sa South ug North Cotabato. So ang isa sa lugar sa Cotabato ang Marbel. Dito ni nagsugod ang La Paz Batchoy
ni Kuya Buying Rivera, siya ang nagkuan jud ani dito. Sir, gikan sa lapas batchoy, na ba kay gi-twist sa lasa para muhaom kini sa panlasa sa mga Dabawenyo? So far wala mi giusab ana. Kung unsa jud ang timpla dito sa lapas, mao pud na mo ang timpla po din sa amo ang batchoy. Sir, gikan sa usa ka branch karon, doon na kay 2 branches sa imuhang batchoyan. Unsa sa tan-aw nimo rason nga nahilig ang mga Dabawenyo og batchoy? Mahilig ang Dabawin niya ni batchoy kay quick man gud siya nga food. Dali siya kayo i-order tapos affordable. Pangmasa ra jud ni amo ang kuan dinhi, ang presyo sa batchoy. Man init siya pirmi. Sir Noland, unsa ba ang panahon nga kusog ang palit og batchoy? Ang kusog jud aning batchoy kanang ting-ulan, tugnaw ang panahon. Kay mukaon jud ang tao, mangitag init. Sugad pag open na mo din mas daghan jud ang Ilonggo nagakaon. Na Bisaya, na Tagalog, Ilocano, pero mostly Ilonggo. Sir Noland, what makes your batchoy special, sir? But bisa mo ang batchoy kay ang iyang sago daghan kay ni. Tapos nami secret sauce nga ginabutang siguro wala lain pud sa ubang batchoyan dili parehas. Ang among pansit ginagamit da puti siya. Ginagikan pa na siya sa marble, wala siya mantika nga pansit. Pang batchoy ra jud siya nga luto kay kung imong iluto sa laing gisado dili po na siya lami. Good for batchoy lang ang white pansit or Mickey. White Mickey na siya. Og syempre mga kapuso, lutuan kita ni Sir Noland sa iyang lapas batchoy. Mao ni ang kaldo, sa ang term ni siya sa Ilonggo. So, upat ka galon ang sulod ani, kuan jud ni siya kaning fix jud ni siya upat galon. Nana din ni ang bunmaro, tiil sa baka, baka nga pirna, atay, tungol, ilugon o kaning pirna nga baboy. Tapos nabutangan na po na unig katong among gitawag nga secret sauce, nga na siya, butangan na ni siya. And then dili pa ni siya final for serving kay ginatanggal na mo ning sibo. Ano nimo kung tinaw na ba? Sa amo dili pa ni siya, kulang pa ni siya. Ang una kuhaon na ni ang katong baboy kay mo'y pinakauna mahumok. Mga kapuso, naluto na tanan ang ricado sa atong lapas batchoy. So sugdan na nato, ready for serving para sa customer. Mao ni siya ang super special. Naay white pansit, naay garlic. Tapos ibutang na ni ang mga karne. Butangan ni nato ni og unod sa baka. Humok na ni siya kay gikan naman ni dito sa kaldo. Luto na siya. Mo nang gipabukalan ganyan. Tapos atay sa baboy, na siya. Tapos tungol. Tungol na siya og ilugon. Pero naay ubang customer nga dili pud sila gusto magpabutag lamaloob na pwede beef, pure beef. Depende sa customer na. Tapos sibuyas. Tapos ini ang charon. And then mo ni ang bunmaro sa baka. Butang na sila. And then balikan og sibuyas naman. Og itlog. Muna ni butang natong sabaw, nana din niya ang secret sauce nga tanawa. Tinaw kayo nga sabaw, muna ni siya. Ganihang buntag ni nga giluto. Mga kapuso, mauna ni ang super special. Ready for serve, namit gid. Wow, tanawon pa lang murag lami na kayo ihigop og init nga sabaw gikan sa batchoy.
Well, daghang salamat Sir Nolan sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Chila sa mga kapuso, mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk time ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Arjo! Welcome to Biz Talk, mga kapuso! Kadong buntaga atong makauban ang Bubble Gang Girl. Walay lain kundi si kapusong Annalyn Barro. Maayong buntag, Annalyn! Welcome sa Mindanao. Welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta na ka? Hi! Mayong buntag sa tanan. Mayong buntag, attorney. Okay naman, mora gihapon. Nahan kaayo, kita na may gwapa karong buntaga. Kwentuhan mo naman kami, kumusta ang imuhang quarantine experience unsa imong gibuhat? Actually, akong gibuhat for me, exercise, keep myself healthy. Nya, sige gluto. Muna for me, sige gluto. Why lingaw kay ako naman usa, I live alone. Ito naman, Annalyn, how do you react naman kay tungod kay gwapa yun lagi kay ka a lot of people say na ikaw nagyud ang bagong crush ng bayan. Kasi kung hindi nila alam, no, you also finished your studies last year, right? Body, beauty, and brains. Crush ng bayan. How do you react to that? Kuan, char. Hindi kay mo react. Kuan, happy kay in fairness na ako'y na-inspire nga people, na ako'y naganahan sa akong mga ginabuhat sa TV, ana. So happy naman ko nga munang gana day title nga crush ng bayan. Okay ba o gidana? Nabasahan gyud mo na article kasi idol gyud kay ka sa daghan kaayo na mga fans and supporters nimo, no. And siguro ito na lang, quick throwback tayo sa imuhang Starstruck journey back in 2015. Unsa sa tan-aw nimo imuhang natun-an sa Starstruck nga nakatabang gyud nimo karon now that you're starting to build also your career and your name in showbiz? One thing I learned sa Starstruck is kanang yung willingness to learn, willingness and eagerness to learn. Kasi dili man tanan kanang may bawaan na nako tungod kay nana ko dire. So dapat ang akong willingness nga to learn new roles, to learn new scripts na gyud gihapon just to keep the fire going, na parang bisag unsa nga roles makaya nako kay ganahan kay ko nga mahibawaan na, ana. Parang sudutan na ako pangutana, magdatan-aw pod ba kag mga K-drama? Usa pod ba na sa imong mga pamparelax naman nung nag-quarantine? Actually before atong high school hilig ko anang K-drama. Kanang uso pa gani sa una kanang DVD nga tag 20. kanang taas nga DVD nga tag 20 mo na akong paliton sa una. Karon noon nga nanay Netflix dili na noon kumuta na og K-drama. Ang akong hilig karon kanang mga suspense, mga mga suits. Yeah. Attorney. Yes. Go watch suits. Favorite show gid na una ko mga ginatanaw karon. So Basig dili lang ka artist sa sunod na tong kita, abogada na pud ka because sa inspire ka. Sa sorry suits. kayo. Oo. Mura ba good unta nang akong wish sa akong self kung wala ko nag-artista, tingalig nag-abogada na ko ron. Idol tika attorney. Ako, hindi pa huli ang lahat. Umpisahan mo na, online class tayo ngayon. Eto naman, syempre marami ko napapasaya naman, Annalyn, sa Bubble Gang. How does it feel to be working with such big stars naman in one of the largest and biggest running comedy show naman in the Kapuso Network? Syempre, grateful ako kasi siyempre, itong bata pa ko, gatanaw na ko. Grade school pa lang ko, gatanaw na ko Bubble Gang. And who would have thought na, wow na ko diri sa studio, ga-throw lines na ko sa mga artista, nga dugay na nako nga nakita sa TV, na parang, wow, thank you Lord nga, imo ko gihatagan og ginani nga opportunity nga, ang usa ka small town girl, na diri, who would have thought, di ba? Message mo naman of hope and inspiration sa tanan natong mga kapuso all over Mindanao. Hello sa mga taga Mindanao. Amping mo diha per me and pray lang gid mo, pray always. Dili mawad og faith kay God, pray always. And syempre mag-watch mo Bubble Gang para dili mo laayon diha, di ba?
Kung dili Friday karon, pag-watch mo YouTube para dili mo laayon nami bubblegum YouTube. Ha, tan-aw mo tanan, aligre na tanan. Thank you very much. Daghang kayong salamat, Anna. It was fun really talking to you. Daghang salamat. Daghang salamat, attorney. Daghang salamat sa inyo, taga Mindanao. And that was Kapusong Annalyn Barro. Chill lang mga kapuso, kayo mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Usa sa mga mipato karon nga snack dinhi sa Misamis Oriental kay kining pinasahi nga chichirya nga gama sa guso o seaweed. Unsa kaha ang lasa niini ug paunsa kaha kini ginahimo? Kana ang atong Siron kauban si Gemma Canico. Ma'am Gemma, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Main buntag, sir. Okay lang mi dire sa Misamis Oriental. Ma'am Gemma, no, sagad sa mga chichirya nga ginabaligya sa market kay kanang ginatawag nato nga junk foods. Apan kining seaweed chichirya, unsa ba kini? Kaning seaweed chichirya gikan ni siya sa guso. Guso dayon gi-process nahimong snack food. Ma'am, kano sa ba kini nagsugod og paunsa nagka-ideya ang inyong grupo nga maghimo niini nga susama nga chichirya? Ang kani nga technology gikan gyud ni siya sa BFAR. Kani siya sa amo ning family nga business kay ang nakakuan man gud ani ang nag-seminar ang akong papa, so gitagaan siya og kaning bali murag leaflets lang nila. Dayon gitry nako og gitry nako og process na ami kanang farm diri sa seaweed sa Libertad. Pagka 2007 na ay coordinator sa Department of Agriculture. Tabangan po dayon mi nila, naghimo mi og association sa mga babae, mga asawa sa farmer, sa seaweed farmer. So nahimo ang Catalino Women Association. Ma'am, unsa ba kalahian niining produkto ninyo nga seaweed chichirya? Unsa ba ang lasa niini o unsa ba ang mga health benefits nga mahatag niini? Dili ni siya matawag og junk food kay wala tay no kanang preservative, wala tay basta walay mga kuan, walay mga dugang nga mga kuan nato. So healthy gyud ni siya nga food. Ma'am, pwede ba nimo ma-explain gamay sa mua ang proseso sa paghimo niini nga seaweed chichirya? Gikan sa guso hantod na masulod na siya sa pack, ma'am. Sayon ra man kaayo pag-process gyud, sir. Permero ang atong guso sa una gikan pa man gyud sa dagat nato, no, kay naman mi farm. Dayon i-boil, bali latan siya angtod paglata na to, dili na nako iyabo ang iyahang tubig. I-blend na nako siya kauban adtong tubig sa paglata niya. Kay ug ako pang iyabo, mawala na ang iyang mga nutrients. So after adto, pag sa pag-blend, naani siya flour, sir. Naani siya flour. Itimplahan sa daan ang guso nga gi-blend, ayan na dayon butangan sa flour, inid. Tapos pag human og need, maura nahimo na siyang dough. Dayon pag human sa dough, ibutang na dayon siya dito ikat, dayon ibutang na dayon siya dito sa ako ang kanang manual lang siya nga noodle maker. Pagawas adto nakat na siya. Dayon i-fry na dayon siya. After pag-fry, ikuan na po dayon siya kaning pabugnaw gamay. Butangan dayon sa flavor, ay dayon ibutang sa cellophane, isel, butangan og label. So, finished product na po. Kamusta ang lasa ani, ma'am? Tamis ba ni? Parat ba ni? Unsay lasa ani? Dili siya tamis, di pud siya parat, pero depende kung diha naman gud ta dayon ko anon sa flavoring. Sa una, sa original flavor pagyod, kuan gid siya kanang bali ato lang malasahan, tamis, ug imuhang lamion jod, naa siya sugar gamay, naa pud siya salt. Ma'am, kamusta ang pagdawat sa merkado ni ining produkto ninyo katong wala pa tong pandemya ug karon pod, ma'am, nga naa ang pandemic sa COVID-19? Sa wala pa gyud ang pandemic, from the start patok gid ato ang negosyo. Nga to ang market, dako gid tag market.
gani giabot na ta sa uban nga mga nasod kay kaning mga taga dire mo palit sila dalhon sa lain nga nasod dayon nakaapil na pud ta upuan. International Food Expo so, sa ato pa ang atong product bali patok gyud sa market tungod kay dili man ni siya kuan good nga dili man good junk food or healthy or nutritious man gyud ang ato ang product. Daghang kayong salamat Ma'am Gemma sa imuhang oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Salamat po sir. Salamat sa inyong himo og interview para pod po matabangan po nato ang uban natong mga gustong maghimo og negosyo nga sama ani. Sa ilamian gayud mo higop og batsoy no, labi na ang batsoy ni Nolan Batuto nga gawa sa malasang sabaw, siksik sab kini sa subak. Samtang Jill, sanglit abunda sa seaweed sa ilang farm. Giproseso ni Gemma ang guso o gihimo nga pang merienda isip seaweed o guso chichirya. Well, samtang say, dako ang pasalamat ni kapusong Annalyn Baro nga pinaagi sa Starstruck, wala niya damha nga ang usa ka small town girl makita na sa TV nga gipangandoy ra niya kaniadto. Mga kapuso, unta na inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Jose Andres nga simple ingredients treated with respect. Put them together and you will always have a great dish. Sakto sa tong episode karong adlaw. Mag-uban-uban na sabta ugma puhon mga kapuso alas 8 gyapon sa buntag. Dinhila sa inyong Morning Kabanding ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayo kalimot mga kapuso, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Keep safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Aralator. Buong puso para sa kapuso.